pagbuhat sa Dios ug iya kining gihatagan sa kinabuhi. Gitugyan kaniya ang pagdumala sa kanan nganian niining kalibutan. Apan nakasala siya sa Dios. Ang unang pagbasa. Kinudlo gikan sa basahon sa Henesis. Unya mikuha ang Ginoong Dios ug yuta, ug nagbuhat siya tawo gikan niini. Gihuipan niya ang buho sa ilong sa tawo, sa makapabunging gininhawa, ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Unya naghimo ang Ginoong Dios ug tanaman dito sa Eden sa silangan, ug gibutang niya dito ang tawo nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot ug mamungag mga bunga nga maayong kanon. Sa taliwala sa tanaman diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo, unsay maayo ug unsay dautan. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing abtik. Gipangutanas sa bitin ang babayi. Gididaan ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babayi. Makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gididaan kami sa Dios sa pagkaon, o bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Kung supakon namo kini, mamatay kami. Mingon ang bitin. Dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo, kay nasayod manggod siya, nga kun mukaon kamo niini. Maabli ang inyong salabutan, o mahisama kamo kaniya, nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. Sa pagkakita sa babayi nga ang maong kahoy, maanindot kaayo ug langing kanon ang bunga niini ug makapahimo kaniya maalamon. Mikuha siya bunga ug ikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayud nilang kaon, naabli ang ilang salabutan, ug nakita nila nga sila hubo di ay. Busa naghimo sila mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igera, aron itabon sa ilang lawas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.